Ginoo, maanaa kaninyo ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Gitigom ni Jesus ang iyang mga tinunan o gitagaan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Ang una si Simon, nagingan lag Pedro. Ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago, ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kubador sa buhis, si Santiago, ang anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon, ang patriota, ug si Judas Iscariote, ang nagbudhi kang Jesus. Kining 12 gipadala ni Jesus uban niining pahimanglo. Ayaw kamo pagadto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto hinuon ninyo ang mga nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo ug isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Mga igsuod ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Good morning, manglingkod palihog.